Morning guys, medyo buntag na tong tanan. Sumula ka sa mes papagabril. Bitaw mga lugway sa mes mga buhiin. Lugway sa mes papagabril. Na nagamang kuan palidja. Sugod nagpamuwak. Muwak na si Ja. Pang mulberry. Diba? Ito. Ano may gisada ni pohon. Namuwak nagsugod. Yeah. Namuwak ng sugod yarn. Hanggang naman na ipila ka puno. Haros ko kabel. Ito sa misbuhiin. Okay. Jamog pa man kaazog sagbot. Pampakajamog. Toy toy. Nga. Nga. Ama. Sipat. Kapit na raman ni mga anak. Nagtijan buzag. Karon siguro yung buwan ng mga anak. Mayo. No. Hapit na ka mga anak nga. Hapit na ka mga anak. Hapit na na mga anak. Ta. Okay, maglugway ta. Sab. Luoy jug mga buhi ni nga rong panahon na. Uy na ah. Hindi sambot pa bigkuto. Karon na kayang tanaw. Betang tanaw gidang lubot og napabay kuto. Hingan ni siya basta hapit na mga anak kanang naikuto ijahang sambot. Pero sa una ba no? Wa naman tingali. Wa na daghan na isang gatas o ilhan na nanay milk gamatoy bano-banon dyan si Zoe bilib ko daning tukod za manghapit ko daring udlot sa bayabas kay manglagaon lamit ni si Jaba kaning udlot lagaon kay tambaw ni si Jas mga ulsiron na mga asidin mga acidic diha pwede ni ano si Ja lami gani dani kanang kuanon si Ja kanang kanon ni jang udlot sa jumbuntag kanon ni jang udlot ba kanang patay kaon kay sudlain natong tijan so mo si Jay katang kanon ni jang udlot lami ni si Ja tambaw ni pag na may mga gasgas sa kinai mo si Jay makatapak jang duga so mo pa ilang iingon mo to upag ko kay daghan ng pina nga kuan nga adyo ning udlot sa bayabas fikti ba dyan kana ganing atang samad og natay mga samad na maglaga tagdahon nga dali man gani maadyo samot na gatang imno ning ijahang duga isno kani ba udlot sa bayabas harap sa pagabril karon to sang lugway sa Miss Carabao lugway sa aming ma unsa na ba ni nawala nila oy ni basta nitag na panakon da ni magkukod nara ba dagang bunga dari kay mito na ay dagang bunga ilang kay mito oh mabayulit wala may masaka kay habog Mama. Ida mulai kanding pa din na ah. Ano yung dagan. Dagan kanding sa lakaw.
Karong sa jupod sila makapanabsab. Diyan na. Isa to mga ulceron diha mo ni kan-anin zo. Ito. Itong tambala. Katong kuan nagtubig itunaw. Wa na dai sa kuto. Kutoon lagi ni siya basta kuan. Nahihapit ni sa mga anak. Wa na na-sprayhan naman sa tambal. Babay nga. Moto na po miss. Kuban nga. Mag-exercise. Wato, oy. Sunod-sunod dyan siya, oy. Hindot tarig view, guys. Nice. Huwag nga ni mo malantawan kada buntag, nindot sa pamati. Ito, nagandaganas. Gamatoy! Gamatoy! Ha? Kapang dugangan na kering udot sa bayabas ya. Lamit ning udot sa bayabas kasi kay tambaw ni siya. Ha? Para ko huwat ikaw ring anhas baka. Sige. Mo sa ko ring udlot kay daghan ni sa matambawan. Nakuan mo guys nga. Kaya huwag na samad dyan mo nilagaon. Himasa dali ra maadyo. Man diha. Samot na atong mga tinai dihang na mga gas-gas. Huwag mo na itong kuan dali ra maadyo. Tawag mga ulceron, mga acidic. Man siya. Tapos las papagabres ubos. Kang balis mga buhian. Siya rin nga tos ubos. Dara ko na sige pahawat sa ibabaw. Dugangan pa, dugangan. Sakto na rin, uy. Kaya pwede Daghan na rin kadyo pa, pait na. Mo ilang pagka. So mo na manay mong kanan. Manay halagaan. Butangan pa sa kamunggay, may imnen. Kaya lami imnen just lawas. Kaya sila binaog kapoy yung lawas. Mo na yung hang imnen. Mo na yung hang gamuon nga tea. Tea. Kami sa imnen sa lawas. Kami ni just lawas. Muna itang lagaan ron kani. Hagbong isa. Muna lagaan karon guys. Dahon sa bayabas o dahon sa karnaba. Huwag mo kaila karnaba, guyaban no. Sa English na sa sour soap dahil na sa kuan. Sa kuan gab. Karnaba. Padas. Pader. Sa in English sa kapadas. O kapadas. Pader. Pader. Guyabano. Yun sa in English sa kanang karnaba. Ha? In English? Ha? In English ba? Sa? Wait, klaro na yung pangutana. So, muna itang gamuan karon nga tea. Odo sa bayabas ug udlot sa karnaba plus kamunggay. Aralami nagatang tea. Diba? Healthy ka adyo. Karnaba, bayabas ug kamunggay. Ardaghan na sining kamunggay pa der. Grabe si Zam. Ito nila ujo ning uban. Maglaga ra ko lang guys kay may gamang tea. Lami man just lawas. Labi nag kuan imong lawas na kay pamati. Alami ni ka adyo. Maray nga lagaan karon guys kamunggay. Bayabas and karnaba. O pamilyar na ninyo ng turmeric guys. Lami po ng turmeric. Kumain sa kinlo guys. Ang butangan o tubig. Doon dyan maadyo karumuha ng lugaw. Kuhaan na nyo yung katulog. Ito. Yan ay rebaton. Kung gusto mo maadyo na yung mga ulcer diha. Mga ulceran man tang dagka. Ito. Sabi nang malipas magpa kung ko agkaon paway-wahis oras ng late na bitang kaon maging kasagaran mga ulceron yan siya guys ang lagaon lagaan na siya may hanggamon nga tea hantod ang hapon mo na siya yung imnan diba ano ko'y tea green tea ngit-ngit man dari yo tea
pabukawan sa na guys kay mo na ihang imnan karon tataod. Okay. Lami na siya sa mga ulcer. Ano naman nun mo andar gahang kanang kuan kanang ulcer. Okay. Tapos katong ni andar sa kas lain na ka Diyos pamati dahil ka lang kuto-kuto lain sa hapdes nga lainon. Dagang ibuhat na to rin ko ako harang giusap aga ng udlot sa bayabas. Ora sa ihang giusap sa bunson pila to kabuntagan. Ya, kanang ijahang dega mo ihang tunlon. Parang kanang dega mo itunlon. Lami siya, hindot siya sa pamati. Mo to nawa na. Karon na mazang ilaga kay hanggamun nga ti to paskina. Hanggamun nga kuan ti to pang machikiting. So kaya matug pa sila kay klase. So pabung sag tuog kay kuan lamang bakasyon pa sa katong mga na ay lakwan makalakaw pa may lakwan sa bay mga requirements guys ha ug makuha og kanang ispe kuan ko ispe o ba ug sa mga requirements dana tanap ako ko na siya guys okay ko na so humana mag panglugways mga kanding inom ako dahil Daya hala ba yung ipangita bulawan tata na tukad na sa jog lags andayag si gamating sunod sila sa ilang master kapoy nagnagudyo ni mo Daya Tara, uli na. Dali ka matoy. Sunod. Dali. Ang bodyguard. Bodyguard ni Papa Gabriel. Guys, sagahanggi lagaan nga kuan. Dahon sa bayabas, karnaba o kamunggay. So ingan ni na ijahang color. Muna ijahang immune room. Muna ihang tea. Guys, manguan ta. Manginom ta ninjo. Yummy kaaso guys. Kontek sa mais nga puti ron. Yelo na kasagaran no. Lami siya apod-apod nga lamiin. Tek man tog hapon hanggi inam so karon kanina pang mga udlot sa kuan herbal. Yummy siya guys. Jadi suman dia. Suman ni nanay kanang suman nga tik-tik. Suman nga tik-tik. Lami kaazo. Pwede ko mo kaana ni sa rag abrihan na bugnaw. Yato ng kimi karoy hang giinom ana. Iinom og kuan. Init-init. Basta tuno mo ikuan lami no. Basta tuno. Na ba kay balik sa merkado? Mapalit ta tanggam ang bingka ba? So gikan na mas mga buhiin. Humana may paglugway. So unsa na pagtatad mga 8 ipasilong na punto sila. Lami ta mo bunot kag uwan ba? Ano? Kasi nga uwan ba karong humok ang zuta. Grabe zuta dahil sa amo. Ang zuta dahil sa mga kanang liki na. Sobras ka init. Lamian siya. Wala man siya. Apa. Pa dyan ka na may kuan. Bayabas. Ba't po yung gamungay? Isa kang tik-tik. Taga Bril. Asa man ko laing tik-tik. Lami no. O palit-ulit gabi. May dagang tik-tik. To nang imong kuan kamunggay te. Giputlan nan ka na sa isa kasangahan. Sabi naman. Isa jud kasangahan no. Grabe ning nang kaan ni ba. Grabe ang daghan nagbunga sus tabangan. To si Papa oh, galinggit-linggit ang agi. Galinggit-linggit ay linggit-linggit. Uy, grabe jud bunga ron daghan na. Hala, makadaog baka na jang sangada na. Grabe mang daghan na kaadyo. To po, sus Ginoo ko. Paliwat ko daning nang kaan ni. Ang paliwatan ni nang kaan ni kay grabe jud daghan nagbunga guys, grabe. Pudo, sus Ginoo.
Wala ba ka hinog, be? Nuktok ta ka basig na hinog. Paliwat ta daling liso. Grabe nang kaadjara. Yes, karon pa ko kitag nang kaangay-ingani kadaghanag kanang bunga. Hala, grabe. Kari. Tapi hinog. Sabi na mahumba. Ilaw pa. Ito ah. Awa, ito lang. Nagijang bunga gikan sa Dares ubos. Hanto dito. Ibabaw. Grabe bunga jara. Pud, sa mga sanga. Cute mga pwede na daging nga nili ay. Na, nagtapok sila. Mo di ba mo naggo man eh. May dagko na na. Nalagi ana nagu. Oo. Man di basta may kaon. Alala, kaan mo la. Di manikas og tuwa siguro sila tino. Lagi palitan mo. Palitoy dani undoy. Pili na rin kanang parisa naman. Lagi kay hang nasama may budgetan di man pud mailhan natin ti. Hindi kay Ah, si na kailag budget laki. Diyan sa natig guna na ko sudlanan. Mo palit kog sudlanan. Kanang daghan nagla lamig color ganahan ko color ni sa. Masig nanago. To ah. To dapit. may tubig gamay na magsabaw. Ang ganun sa dugangan. Agkiri gagmatoy pa ni mo nig mga bibi. Mga bibi pa ni si Ja kanina. Kanina gagmatoy. Mga bata pa ni. Ano ni? Ang tinik kuhol. Aral lang ang karangi. Grabing dagana ng kaati dara. Ngan himbinas na nga kay mura man tuwa pay kuan. Tino. Nung malagay dagko. Basigi pang Uy! basig na nga to gawhan ima. Busog ka gituan ni. Hala. naman to basta. Magkahimo na, magkalingaw tanawon. Alahin sa kuy na si Ja siguro. Ah, dira. Gawas nagdagke. Kaon dali. Lala, dali. Magkalingaw. Magilangaw po na nga ni ba? Hala, randagan na nila, uy. Dapat gagmatoy, nagtapok. Napaganing pa rin. Asa man, anar pa diha. Hala, lamig isang kulor. Kuan. Isang kulor mo maka-attract. Sus. Dapat deh. Cute. Kami kita ika ke? Pwede na. Ha? Oh, niyo to. Oh, panay ay. Kayo. Hindi, maninay. Maninay? Happy birthday! Happy birthday! Uy! Ito. Kapanukos na po deh. Madamhan, nakanukos na. Wala pa nung posta ni. Be, eat ba ka, be? Oh, witsa. Gunit ati ha. Uy. Mo to Isan. Uy, kinoko. Gunit. Ready? Naligsan nagsinilas. Padong may dares lagkaw. Kay uli may view dares ilahang kuan. Lagkaw. Pwede man dari. Sa Papa Gabriel. $200 ka ang. 200 ka ang. Ah, dana di ay. Nice jadi kay mingaw. No. Di pare, pila ni ka lakangan.
Ipanagab. Tayo paihap ni Gabriel og pila ka lapangana. Oh. Pila? 19,300. Sorry ni. Kasmi bigis. Nice. Ambay lang tempo. Aman ilang kuan. Ada to siguro to ah. To ah. May swimming pool dari dah. Kami abot ko ng log pin. Hmm?